Oh, for today's video, kani mo ni tawag og lato or sea grass, sea grapes. Na, kani siya inani ni siya nya limpyuhan lang nimo kay usahay daghan mo kay ukay. Ah, gunting lang akong gamit. Putol ano. Oh. May nakalami diha. Nya akong kuha na ni timplada ni sayon na kay ni siya, kilawon na ni siya, mura og sukaan nya lamasan ba. So kana tanggalon na na nimo iyang murag sea grapes gyud kay gagmay man kayo. Oh. Sea grapes on the moves. So tiloko na to kay kani mahal na ba ning lato. Mom ni himog chinilas. Aw, gusto de siguro to. Basta mo ni si kuan. Basta kauban na ni sila mga mo ni siya himuon og chinilas. After na limpyo naman, hugasan na nimo. Ah, unya na ni hugasan, ig hapit na nimo kuanon. Ah, mo na maghiwa na tag lamas. Atong lamas is luya, kamatis ug sibuyas. Nya atong style ani hiwa ginagmay lang. Mahal ra ba kayong kamatis ron, tag 100 kapin? Oh. Bebe, ako, ako. Ang style ani, guys, kani siya matunaw man gani kung imo ning limpyuhan og tubig. So imo na wahi na nimo. Mutsura, oy. Ana siya. Slice sa tag lamas gamay. Ito na kang atisam. Na kani white onions kay para lami gid. Wala na kang frog. Kung hilig gyud kay mo kanang mukaon mga ingon ani, lami gyud kini sa dapis dagat, pero karon kay wa man nay dagat kay ingulan-ulan man diri ron. Na kani luya. Tanan jud na luya gid ang the best. Careful. Okay. Kay kani tambal sa nis ubo, antibacterial. Kana no. Nato andamo na tong sauce. Ya tong timpla na tong sauce no, kani tong suka, kani suka ni sa lubi. Tang na mo dra. Suka sa lubi. Okay. Ya. Tanga ng lamas, lamasers. Yan na, anak kong. Mo na yung nakakuan sa lamas. Tanga na tanan lamas. Lamas pa lang ulam na. Atong style ani, lamasers. Ana. Ya, tanga na tog limonsito gamay. Okay, limonsito juice na mo among gi-extract kay amo sa nang tambal sa ubo. Tanga na tog chili flakes. Halang-halang no. Ya, syempre, freshly grind pepper. After freshly grind pepper, plug ko sa asin. Asiners. Okay. Yan, technique ani para usahay mo good isog ra king suka. Usahay ra king isog ang be. Aulala, makaulalam sa ta. Halang na kanang mapamaak ba. Simple na, ingon ana ra na siya, guys. Yeah. Na. Ngaon ta oh. Oh, kano. Oh, first bite. Kaon no? Okay. Delicioso. Umi ay. Seagrass. Sea grapes. Kalimot na wa na yung limpyuhan. Ato nang gikaon, pero parat man gyapon, dagi kan dagat. Okay.